mga tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan og padayon nagatiman sa matagusa og nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Sa atong pagsugod ni inimong programa, ang pulong mo kinabuhi ko ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ug akong gihangyo matagusa sa ampo og pagpasalamat diha sa atong pagduol kaniya. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makakagahom. Niano sab kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo. Niano sab kami o Dios sa pagdaig pagpasidungog kanimo. Sa tanan namong pagkabuhaton, amahan Dios nga makagagahom nagpasalamat kami nga padayon kang nagiya kanamo aron ang among pagpamuhat walay laing napataas o napasidonggan kundi ikaw nga Dios nga may nagtawag kanamo. Padayon mo kaming gi-bless, padayon mo kaming gipanalanginan, padayon mo kaming giubanan, busan niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Padayon mo kaming giatiman, padayon mo kaming gitagaag maayo panglawas kusog aron kami makapanarbaho, aron kami makabuhat sa mga buluhaton nga imong gihatag kanamo sa pagpasidong sa imong ngalan. Amahan Dios nga makagagahom samtang kami mag-uban na usab ni nimong programa. I-bless na usab ang among matag kinabuhi ug gahat. Matag huna-huna, matag kasing-kasing Ginoo. Di na nga mo ang kinabuhi maalayan kanunay sa imong mga mensahe. Busa pasabta kami ug tagay kami kasing-kasing huna-huna nga matinuhog malinawaton sa imong mga pulong. Tagaan mo kami kalipay kalinaw sa among pakig-uban o pagpamati karon sa imong mga mensahe. Among gideklarar amahan sa ngalan ni Hesus ang imong panalangin amo gayong maangkon. Jesus name. Amen. Og amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Naomi Piano Caranel. Maayong buntag Pastor Gideon Watson from Bulacan. Maayong pagpaminaw ni Henry. Maayong buntag kanimo Pastor. May buntag ninyo diha. Og ni Ching Bindiho. Maayong buntag og ni GR G Lumna. Maayong buntag ninyo diha. Dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo sa nag-uban kanato kanunay. Watching from Zamboanga del Norte. Request kog song Pastor adto ta sa langit. Salamat Pastor and God bless. Magpanalangin kanimo uban ang Ginoo magpanalangin kanimo uban sa tibok nimo pamilya. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Sister Gingging Simpron. Mayong butag Pastor, kumusta? Salamat kayo, okay ra gyud. Wala ko kasugod ayog live tungod kay niadto ko sa amo ang hawlinganan unta kay niinit man pero ang yuta basa gyapon. Mo nang wala gyud usay howling. Mo na nga naka-live gyapon ta sa atong programa bisan kon alas 10 na. Mayong pagiguban ni Brother Rodel Barona Dilin. Unsay title adtong music baguhay pa nahuman Pastor? Ang pulong mo kinabuhi ko. Pwede ra gyud na nimong i-search ang pulong mo kinabuhi ko diha sa YouTube. I-open nimo ang YouTube tapos i-search ang atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong pagpaminaw ni Mary Rose Villeres Laginon. Blessed morning Pastor Gideon. Naminaw ko diri sa Mati Lalabertad.
Pastor, sa pagbasa. Salamat sa pagbasa and God bless. Maayo nga pagiguban ni Kilisti Pargan Rivas Ribulin. Maayo nga buntag Pastor sa tanang Kristohanon. Thanks you Lord. Lain na usab nga adlaw imong gihatag sa matag usa. Lain na usab nga mga pulong among mabati karon. Salamat Pastor pag-share sa pulong sa Dios usa ka pibor kini makakaon na usab ang maamong espiritu sa pulong sa Dios. Pastor more kaalam og Dios aron masabtan imong pulong. Amen no. Salamat kay sa prayer. Og dalaygon ang Dios magatubag sa atong mga hangyo. Maayo nga pakikuban, maayo nga pagpaminaw ni Bing Dandan. Good morning. Maayo nga pakikuban ni Dave Bingito Garces. Salamat kay sa inyong pag-share. Si Inday Dorlin in Cabo, good morning. Si Pops Zilon Mingito Garces. Si Sister Josephine M. Vicente, matod pa. Hello Pastor Gilio, hello Pastor, good morning. Watching samtang nagsakay mi og taxi. Atod nako si Pastora sa airport. Uli na siya sa Sambuanga. Kaya ang Diyos magpanalangin kaninyo diha. Naaday mo sa Cebu di Isis. Ang Diyos magauban. Pangumusta ko sa inyong pastora. Ang Diyos magpanalangin. Si Jocelyn Alboris, maayong buntag Pastor. Og patabang ko ampo Pastor sa akong apo nga dili siya mukaon Pastor. Nya mawala po siya gihilantan. Pastor, duhas siya ka tuig Pastor. Salamat. Basi ikong kuan kanang basta kahilantan wala gyud na sila gana nga mukaon. Ato nga iampo nga maayo siya sa iyang hilanat kay ang tanan mosunod ra gyud na no. Mobalik nang gagana sa iyang pagkaon. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw. Estrelita Balaw Shahasada. Maayo nga buntag Pastor og shout out ko Pastor sa akong mga relatives sa Mindanao og hilabi na sa akong pamilya nga padayon lang sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat Pastor and God bless. Awit makalangit nga gi-request diri sa ato nga panag-uban adto ta sa langit. Simpre mga kaigsuonan tungod kay ikaw ug ako tagalangit. Adto ta sa langit diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Marlene T. Lumbay. Hello, good morning Pastor. Morning sa imong Pastor Marlene Lumbay, Taman taga Barangay si Nolan, Tibuli, South Cotabato. Salamat Sister Marlene. Ang Diyos magauban, magpanalangin kaninyong tanan. Sa kalumalabay lamang ang atong puluyanan tuwa sa langit sa atong Diyos gihanda. Igsuon sa imong gigawilihan. Mayo nga pagpakiguban sa tanan nga mga listeners. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa ilahang Pinoy-anan diha sa Lantapan Bukidnon. Maayo nga paminaw, maayong pagpamati sa 92.5 The Voice of Grace, the Kings FM, The Voice of Grace diha sa Poblasyon Lantapan Bukidnon. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ay pagpamati sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3 nga nanukadiri sa Sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Good morning kanatong tanan ug ang Dios magpanalangin. Kauban na Jesus sa langit nga pulwianan. Mayo nga buntag ni Mimi Dalio. Good morning watching from Davao City. God bless. Si Ros Datuonio. Morning Pastor. Pwede request kog song dito sa cross. Salamat and God bless you Pastor. Uban sa imong family. Kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsoon sultihan ko ikaw biyahin ng tanan o magtigong bahandi dito sa langit nga puluyan at
kasakit nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Adto ta sa langit mga kaigsunan ha. Tuta sa langit nga arang tangpuyan, din wala na'y kasakit nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Kauban ni Adto kita sa langit mga kaigsunan. O kauban nato si Jesus. Wala na'y katapusan. Dalaygon ng Dios nga naguban kan natong tanan. Adto ta sa langit mga kaigsuonan ha. Dili nato kalimtan ang pag-adtog langit. Mao nang ato gyung andamon ang atong kaugalingon aron kita takos og angayan nga makasulod sa iyang gingharian. Maayo nga pagigminaw, maayo nga pagpamati ni Kayambalo Migoy Robert, maayo nga buntag Pastor Wasing from Malaybalay City. Si Lucin Gonzaga, hi all, maayo nga buntag, naulahi kay nawala ang koneksyon, maayo buntag Pastor gikan sa Negros. Asa mo dapit sa Negros, Lucin. Salamat kaayo sa Ginoo sa pag-iban kaniya ninyo. Wagas Rico, maayo nga buntag, blessed morning Pastor Gideon. Gracias sa Ginoo karon. Di ana pod magsubay sa imong live uban sa naminaw sa imong live karon. Og salamat sa Word of God. Gabi Pastor, reply rako karon kanindot kaayo jud sa mensahe. Maayo nga pagiguban, maayong pagpaminaw ni DJ Lara. Good morning Pastor, live naka sa Shine FM 95.9. Nga nano kadiha sa Batang Tihel, Negros Oriental. Salamat kaayo sa inyong kakugi o salamat kaayo sa inyong kinabuhi DJ Lara og sa tanan nato mga kaigsonan diha nga mga DJ og lapo sa tanan mga kaigsonan mo good morning og maayo nga pagpaminaw. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Makasaol og ni Ma'am Aisa Makasaol og kang nanay kang tatay diha sa Batang Tihel. Good morning kanatong tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin og magtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Matud pa diri si Lloyd Chen Gonzaga, pwede mo request Pastor magkita ta sa langit. Nindot kay no. Adto ta sa langit, magkita ta sa langit. Unya ang atong igsuon nanukat sa Kalambuyan, Bayawan City. Sige kog anha sa Bayawan sa una at 27. Sige kog handos di kuha di ag isda. Deliver bukid agig kayaw-kaw. At iko ka hinomdom kung asa dapit ang Kalumbuyan. Ang Dios magauban magpanalangin kanatong tanan. Akong andamon ang awit makalangit nga magkita ta sa langit. Ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga padayin. Akong tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit na magkita ta sa langit. Diri lang mas atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Daghang salamat. Bisan pagsulay. Padayon ta. Kaya ang langit nagulat kanato. Padayon na atong pagtuo sa Dios. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni JG Me. Salamat kayo sa imong pagkamakugihon sa pag-share sa ato nga programa. Ni Adeline Ayuma Basalan, maayo nga buntag from Santa Maria, Bulacan, no? Magandang umaga sa iyo dyan. Si Adeline Ayuma Basalan, matud pa God bless us, God bless all sa atong tanan. Matud pa ni Jake Santiago, good morning Pastor, shout out ko sa pamilyang Garbolingo from Basay. Musta mo Sir Jake? Ang Diyos magauban ka ninyo.
Si Pastor Safri Candelario gamit ang account Jean Candelario. Ayaw nga buntag Pastor Gideon, on air na ka sa Shine FM Balok Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tibok nimo nga pamilya. Ampingan ta sa Ginoo. Amen no. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor Sap. I hope makabisita ko diha. Mingaw na po ko diha gyud. Makabisita lang gyud punta ko. Karon sige pa mag-uwan-uwan. Mingawon ko sa ato ang dapit tungod kay diha ta nagdako, diha pud ta nakasinati og mga panahon diin giubanan ta sa atong buhi nga Dios. Si Chavez Ilot, salamat Pastor, maayong buntag halin ini Bacolod City, Negros Occidental. Salamat sa inyong pagsunod, Sir Chavez Ilot, no, salamat kaayo. Si Gina Kamahalan, good morning Pastor Gideon, praise God. Request kog song Milagroso, ang Dios magauban kanunay kanatong tanan. Magkita ta sa langit pero magdaig tang tanan ha. Mao nang diri par lang sa kalibutan. Kanunay natong bansayon, andamon natong kaugalingon aron sa langit dili ta pulan. Kay base og inigsulod sa langit unya diri sa kalibutan wa ta maanad. Kay ang ato ang naanaran nga pagdaig mga kaigsuonan kanang silent nga mga pagdaig. Nahanglan mga kaigsuonan anaron batasanon ang atong kaugalingon sa pagdaig sa Dios. Unya diha sa Biblia gipakita kung unsa ang kahimtang sa mga pagdaig sa mas kagagahob. Grabe ka kusog, no? Kay ang tanang mga instrument siguro naa sa anang panahon na. Si Gina Kamahalan, good morning Pastor Gideon, praise God. Request kog Milagroso. Awit makalangit nga ato ang tagaag pagtagad Milagroso dire lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayo nga buntag ni naiwan na sipi ni sa kwarto. Kana kunong nabilin nga cellphone naara di sa kwarto. May buntag ninyo diha. Matod pa, good morning po from Manila. Kumusta mo diha sa Manila? Di na siguro ko ka tol-tol sa mga dalan diha sa Manila. Duha ko kataw-ay nga nag-drive diha sa Manila. O niya among grahe diha sa Sangandaan. Nya ikaduha na ka-drive sad ko sa Forest Press Company dire sa Santa Rosa. O niya akong ipasalamatan ang Dios nga daghang kay kong nakatunan sa akong pagpanarbaho diha sa Bala, diha sa Manila. O usas ako ang nakatunan sa panahon nga malayo kas Ginoo, madala kas kalibutan. Kinahanglan gyud mo paduol ta kanunay sa Ginoo. Dili gyud nato undangon ang pagduol og simbahan. Dili nato undangon ang pagpaduol sa mga taong balaan. Pagpakig-amigog paghigigala sa mga matarong nga tao. Labi na sa mga taong mainampuon sa Ginoo. Kay kanunay tang lig-on og dasig sa atong pagtuo ug mahimo tang andam sa pagbalik sa atong Ginoo nga maoy atong gilagaran. Si Login Gonzaga, daghang salamat Pastor. You're welcome Sister Login. Si Mercy Yu Bakiryon, good morning. Hilda Luang, good morning. Si Jaymar Abiharon, mayong abutag Pastor watching from KSDE. Thank you Lord sa imong life Pastor, na bless og natinawan kami nangita sa kamatuoran. Salamat kay sa Ginoo. Si Rina Tada, good morning Pastor. Matod pasalamat pagtipig sa atong kinabuhi. Request Pastor Lahutay. Si Jong PG Gata, good morning. Susana Pableo nga nanukad sa Thailand. Good morning Pastor Gideon og sa tanang Kristohanon. Pastor, iapil ang akong ang imo sa imong mga pag-ampo ang akong amiga nga si Alicia Santos sa iyahang kaayuhan. Kay sige siya og dialysis. Salamat kaayo Pastor sa pagbasa ug pag-ampo. God bless you Pastor sa imong pamilya.
Ang Dios mag-atiman magtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa imuhang amiga sis. Maayo nga pagpaminaw matod pa nakapaminaw na pod ko og live ang God bless Pastor si Imelda Sambuanga si Bugay. Musta mo diha Sister Imelda? From Imelda di ay no, sorry kayo. Si Jong PG Gatab. Hilda Loang matod pa request song Pastor adto ta sa langit. Ako na baning nahuman og patukar. Si Arlene Botron Himintiza. Good morning Pastor, wasing na podcast sa imuhang programa. Karon from Davao de Oro. Matod pa sa awit mga kaigsuonan, wala tay laing dapat lauman kundili ang Dios lamang. Kay ang Dios nga maoy mosaad dili ginaong pakyas. Mao nang kita makalaom gyud tas iyahang mga pulong. Si Inday Dorlene Kabutinsay, salamat sa Ginoo Pastor nga imuhang gihatod namong mga ginikanan nga makita sa Episo 6:1 hangtod sa 4 nga nagpahimangno namong mga ginikanan. Tinuod jud na kon unsay makita sa mga anak may kit-an sa mga anak sa mani og pasagdan sa barkada jud makakaton og dili monitoron Pastor. Kung dili monitoron makakaton gyud sa barkada. Mauna nga paborito jud nako ang imong makompos awit ginikanan no. Salamat kayo unya naatoy ni reklamo ton gabi no, pero ako nagtuo nga na malandong na siya karon. Si Juliet Kapasilan, good morning Pastor, God bless. Si mato pa amin og labaw sa tanan ang atong relasyon kaniya tuas sa taas. Tinuod jud. Si Inday Dorlene in Kabutinsay, matot pa Pastor. Pastor pod ka pangutana unsa man ang imuhang gitrabaho nga howling. Di ka ka-live unsa man na sa Pastor. Salamat kayo no. Actually mga kaigsonan nagpadayon ang matong pagpangandam kay dili magud inana gyud ka kana bitang naatay source. Kung sa tinuod lang gyud mga kaigsonan dili ang atong ministry labi na sa pagtukod og simbahan, labi na sa kanibitang pag-maintain sa gikinahanglan sa ato ang live sama sa wifi, sama sa kurente mga kaigsuonan o sa ato ang sa ako ang gipangayo, gipangandoy nga makatukod og simbahan. Wala tay source nga kana bitawng pwede natong kakuhaan. O doon na pagay mga plano nga gihatag sa Ginoo nga karong Marso makakrusada ta. Munang karong sunod bulan makapalit na ta og baktin para atong padakon para sa dunay magamit karong Marso. Kay kinahanglan man na gyud og mga kaigsuonan gikan sa Negros uban gikan sa Cebu nga maoy mahimong katimbang sa krusada. Labi na gyud sa ato ang pagabuhaton anang adlaw kay kinahanglan na ay mga musician o niya gikan sa Negros ang mga musician o naapoy mga gamit nga kinahanglan dadon niya madala magyuna mga kaigsuonan kung naatay source mo na nga ako ang pangayo sa Ginoo nga tagaan ko niya og source nga na ako'y kana bitawng matrabaho nga dili ko maka undang sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko nya lahi man gud sa syudad mga kaigsuonan og sa bukid dako kay diferensya kay sa syudad mga kaigsuonan daghan kaayo nga pwede natong makuhaan og kwarta kung magtaksi ko dito kung human sa trabaho, human sa taxi, pwede kong magabal-habal. O niya, human sa Bible study, human sa mga buluhaton. Pag naog nimo sa Pinoyanan, magmotor-motor lang kas diha sa kadalanan, daghang mo para. O niya, motoy tigumon para magamit sa ministry. Para paglakaw, mga kaigsuonan sa mga buluhaton. Diri mga kaigsuonan, sa bukid dili gyud inana ang income ikumpara sa syudad
Mao na nga akong ipangayo sa Ginoo nga ako'y matrabaho, nga dili maundang ang atong programa. Ang nahitabo mga kaigsuonan, nagpasalamat ko kay usas among nagluhod diri sa nagluhod namo sa akong asawa, naasay ipahakot nga balas. Unya ang gikinahanglan niya kanang multicab nga 4 wheels. Mao na nga ni-apply ko mga kaigsuonan, nihangyo ko nga pwede ba tay nga ako'y muhakot anang imong balas o graba, kay project na siya sa gobyerno mga kaigsuonan nga medyo dako-dako og kuan kanang dako-dako nga trabaho, pero dili gyud inana kadugay. Ang nahitabo mga kaigsuonan, akong gipasalamatan ang Dios kay ni okay siya nga ako'y muhawling, pero tulomi ka sakyanan ang muhawling. Nagpasalamat ko mga kaigsuonan nga nakasud ko dayon tungod kay linudahan sad ko niya. Unya tatay po gyud nako but siya, unya suod na pod nako siya. Unya matud pa niya, sige dong kung kanang og walay init og walay ulan, hawling ka ugma. Karon kay kagahapon sige mag-ulan, karon ning init ta unta sugod unta kog hawling. Unya di man pwede nga mo hawling may mga kaigsuonan kay ang dalan grabe man kaangaton, unya dili man balastro, nya dili sad gyud pod simento, nya grabe gyud na kaangaton. Unya pag adto nako ganina mga kaigsuonan, wala gyoy nagsaking. Amo nang wala sad ko'y trabaho para akong dadon dito. Balik lang po ko diri sa atong recording studio, pero akong una-una mga kaigsuonan ni nani ni sa panahon nga magtrabaho ko, ang akong nahuna naas pulong sa Dios. Sa pagtrabaho nako mga kaigsuonan, akong nahuna kasing-kasing naas mensahe sa Dios. Og sa ako ang paghimo niini mga kaigsuonan, akong namatikdan ang kalahian sa kinabuhi nako kaniadto karon. Ug tungod niini makadasi ko kaninyo nga bisan unsa inyong trabahoon, buhata kini sa inyong nahunag kasing-kasing nga walay laing masintro sa inyong pagtrabaho kundi ang mensahe sa Dios. Kung magtrabaho ka, pwede kang mag-memorize sa mga bersikulo o pagtimaan sa mga mensahe sa Dios. Sa imong pagbuhat niini mga kaigsuonan, malig-on ka. Dili gyud ka madala bisan unsa pa nga klase nga mga tentasyon. Mao hinungdan ako maudasig kaninyo mga kaigsuonan nga unsa may inyong trabaho. Nagtrabaho man kades inyong balay, ng laban, ng limpyo, ng hugas, nagluto o nanguma, o bisan kung namasahiro ang ato uban mga kaigsuonan o kaha nagbiyahe. Bisag unsa, ayaw pa distract sa bisan unsa nga kanang kanindot sa kalibutan, kay dili na makatabang nimo. Hinumduman nato kanunay ang pulong sa Dios. Una-unaon, timan-an ang mga mensahe sa Dios. Balik-baliko nato kanunay. Mas maayo mga kaigsuonan, advance gani ang panahon nato karon. Tungod kay pwede bisan asa pwede ta makadalag cellphone. Kaninyong mga cellphone pwede ninyong downloadan og mga Bible. Unya sa panahon nga magtrabaho mo, unya pwede mo makakuha og cellphone, unya makakuha sa inyong cellphone. Unya nalimtan ninyo ang bersikulo, pwede ninyong lantaon. Basta kay dili ra magdugay. Inana lang. Importante sa ato ang huna-huna mga kaigsuonan kasing-kasing walay lain naghari mga mensahe sa Dios. Munang diha sa Filipos 4:8 man siguro to, puna ang inyong huna-huna sa mga maayong butang. Ang makahatag og mga maayong butang mga kaigsuonan nga maoy maghari dapat sa atong nauna, walay lain ang pulong sa Dios. Karon mga kaigsuonan, walay howling dito ko ganina, wala gyapon howling kay basa gyapon ang dalan. Pero kung karong adlaw mo init ron mga kaigsuonan, tibuok adlaw mo init, maka howling may ugma. Pero pagka Domingo wala na sa howling kay kanimbahon man. Inana ang sitwasyon diri sa ato ang panag-uban diri sa atong programa para makapadayon gyud ta sa ato ang buluhaton. Kay inana man gyud ang ato ang buhaton mga kaigsuonan aron ang pulong sa Dios madunggan sa atong mga kaigsuonan, madunggan natong mga tagalangit. Ikaw ug ako tagalangit ta ug makita sa langit. Aron makasiguro ta nga makato tag langit, aron makasiguro ta nga makita ta sa langit, atong ampingan ang atong nakatunan diha sa pulong sa Dios nga atong natipigan.
ug atong ikinabuhi ang pagkinabuhing matarong ug balaan. Kay pinagi nini makita nato ang Dios. Si Isadora Patagan, maayong nga buntag pastor, tinuod gayod, kinahanglan magpaduol sa Ginoo. Si Jean Kalinog, maayong nga buntag pastor, watching from Huangon Christian Fellowship, Malitbog, Southern Liti. Maayong buntag, maayong pagiguban. Si Lynn Sumaoy, maayong buntag pastor, pre-request lang ko para sa akong manghod nga si Agustin Sumaoy, kay pirmi lang maglisod o ginhawa. Salamat pastor. Ato nang dadon sa mga pag-ampo. O niya, wala ba ninyo na ikapacheck up ang say hinungdan kung anong naglisod o ginhawa. Si Rogin Pahardo, good morning pastor, kag sa tanan na minaw, God is good all the time. God bless you. Maayong nga buntag pastor, og sa tanan nga mga kaigsunan dalaygon ang Dios, request awit makalangit, tubig ka sa kinabuhi. Tubig ka sa kinabuhi. Atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang request diri sa ato nga programa. Diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tubig ka sa kinabuhi. Akong pasalamatan ang Dios mga kaigsunan tungod kay dunay usas mga listener nga nagplano. Nagplano pa lang pero mao ni atong ihangad sa Ginoo kay dako-dako pud siya. Dako-dako siya nga kanang budget kumbaga. Kay ang ato manggong kuan diri kanang bayranan sa ato ang programa, dili lang ang kuryente, pati wifi. Kaya ang wifi mga kaigsunan, tulura ka gadget ang pwedeng gamiton. Anya dili pag yun na inana unlimited. Ya, dako gyud og bayranan, dili parehas sa kanang dili parehas sa syudad. Muna akong ipasalamatan ang Dios sa tanang matinud-anon, kay tungod sa pagkamatinud-anon sa uban og sa ato mga kaigsuonan, nagpadayon kini maong buluhaton. Og kining tanan mga kaigsuonan, walay laing napataas og walay laing nahimaya kundi ang Dios nga atong gilagaran nga maoy mo kuha nato aron kita iyang lalinon og dadon sa iyang puloy-anan. Awit makalangit, tubig ka sa kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa tanan. Si Gian Kalinog, maayong nga buntag pastor, watching from Huangon, kunaning nabasa no. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw ni Alsola Bernadette, kay ako na ning nabasa. Si Fortune Kanayunan, pastor, good morning, request sang song Dili Ka Bayran. Diyos, ang tubod sa tubig, o iparagayday, ang buhing mong tubig, ang tubig sa kinabuhi, iparagayday, iparagayday, sa akong kasing-kasing ang lihiyo Diyos, ang tubod sa tubig, o iparagayday, ang buhing mong tubig, ang tubig sa kinabuhi, iparagayday, sa akong kasing-kasing inom ako sa buhing mong tubig, tubig sa kinabuhi, iparagayday, gayuhaw ako sa imong presensya, inom ako, nagbawa ako. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Agnes Triumphante, mayong pagpaminaw, dalaygon ang buhing Ginoo. God bless Pastor Gideon and all joining us now.
Si Login Gonzaga, Pastor, daghang salamat sa dugang mga pagdasig. Salamat, Pastor, sa tubag pas dili ka pasagdan sa Ginoo. Amen, dili ta pasagdan. Tungod kay iya tang giandam sa tanang panahon. Aron kita andam og takos sa pag-atubang sa iyang ganti nga iyang giandam. Walay mga sakripisyo o paghago o mga halad natos Ginoo nga dili ta niya gantihan. Unang Korinto Kapitulo 15, 58. Lamang kinahanglan mo barog ta. Kinahanglan mo tindog ta nga lig-on, mo barog nga dili matarog, og mukugi kanunay sa pag-alagad sa Dios. Kay ang dasig ni Apostol Pablo, ang atong pagpangalagan dili gyud na makawang. Excited gyud ta nga mo atubang sa iyang hukmanan. Kay ikaw o ako dili gayud kalimtan sa Ginoo kung do na tay gisakripisyo. Si Anis Sabaliano, amin, salamat sa pag-remind kanunay o pagdasig pinagi sa pulong sa Ginoo. Sophia Bita Landiap, maayo nga buntag, Pastor, maayo nga buntag. Si Chari Asindelia Layaging, maayo nga buntag, Pastor, nagsunod ko sa live nimo. Salamat, Pastor, sa Ginoo og sa imong kinabuhi, Pastor. Ginamit jud ka sa Ginoo. Hari jud ang pulong sa Ginoo ug sa atong kinabuhi. From Catalonan Grande, Sitio Torrel, Davao City. May buntag ni Sister Jocelyn Sunny o Chani Green. May buntag sis ato igsuon nga nanukad sa Mississippi, USA. May buntag sis ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios napaday nag-uban kaninyo diha sa USA. Arlene Butron, Himintiza. Salamat, Pastor, mga pulong sa Dios makapadasig. Maayo nga buntag ni Inday Dorlin ni Incabo Tinsay. Among mga pag-ampo ang imuhang sumusunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko magapadayon, Pastor. Importante magpadayon tagtanan sa pagkinabuhi sa pulong o pagtulunan nga atong nakatunan diha sa balaang kasulatan. Awit makalangit mga kaigsonan atong tagaan og pagtagad human aning awit makalangit nga tubig kas kinabuhi. Atong tagaag pagtagad ang awit dito sa cross ug lahotay ug pangpadayon ta sa atong programa. May buntag ni TC Liz, maayo nga buntag, Pastor, watching you from Pastor, nagdialysis ko karon. Dalaygon ang Dios mag-atiman og tagbo kanunay sa imuhang gikinahanglan sis. Si Hinari Mary Grace Ganyolon, maayong buntag ninyong tanan, ang Dios magpanalangin. Daghan kay kong mga kailang nga mga Ganyolon family diha sa Kayawkaw, Bayawan City. Si Loriza Jane B. Huyuhoy. Good morning, Pastor, wansing from Hinubaan, Negros Occidental. Unsa ni nga sikta, Pastor? Christian. Salamat kaayo, Loriza Jane. Nakapuyo ko diha Hinubaan, diha sa ilahang tiyo Marsing. Sa Tinyaman, mga sa Tinyaman family, nakapuyo ko diha sa Hinubaan. Ilang tiya Loisa. Ko kabahibalo kung naapaba si Tiyo Marsing. Kay murag wala na kaayo may communication sa akong mga intagsa tungod kay usahay walay mga signal niya ang uban sad murag nag-abroad naman siguro ang uban. Si Yorin Kasilaw, blessed morning, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga maoy naglig-on nato. God bless us all. Request ko, Pastor, sa iyang balay. Okay, sa iyang balay. Matot pa ako sa nga tan-awon og sa man to dapit nawa gyud. Adira. Request ko, Pastor, sa iyang balay. By Pagdaig Bukignon. Salamat, Pastor, and God bless. Awit makalangit mga kaigsuonan nga gi-request diri sa nga programa ang pulong mo kinabuhi ko didto sa cross. Akong tagaan og pagtagad.
simba, kanimo lamang kami mga alagad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alagad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Importante mga kaigsonan sa atong pagpuyo nining naong sa kalibutan, ibutang gayod nato kanunay sa atong nahuna ug sa atong kasing-kasing, ang kitang tanan giluwas na sa Dios gikan sa sala.
Mahinungdan, dili gusto ang Dios nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, makitaan pa taniyang makasasala. Kay wala na ilain pang Hesus nga magpalansang. Mahinungdan ikaw ug ako, kinahanglan magkinabuhi ng matarong og balaan sa atubangan sa Dios nga moy atong gialagaran. Aron makita sa Dios ang atong kinabuhi nga nagkinabuhing balaan og matarong, walay lain nga atong sundon kundi ang iyang mga buhing pulong ug mga pagtulunan nga atong nakatunan. Sa atong pagpangalagad sa Dios mga kaigsuonan, naagoy mga challenge, doon ay mga pagsulay, doon ay mga kalisod, doon ay mga problema, doon ay mga kalubog-aton o kaluyahon nga atong bation. Doon ay saad si Jesus diha sa Mateo 11:28. Dool kamo kanako, kamo gikapuy gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Sa atong pagduol sa Dios, kinahanglan magpaubos ta, kinahanglan magpailob ta, kinahanglan na kanunay ang pagtuo, paglaom o gugma kaysa atong pagduol sa Ginoo nga naatay gugma. Bisan unsay mga sugog pagtulunan sa Ginoo, naagyapon ang kalipay sa pagbuhat nato. Dalaygon ng Dios, magpanalangin sa matagusa, awit makalangit, lahutay lamang diri sa ato ang programa. Lahutay lang. Usas mga awit nga atong naumol o atong na gama diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Lahutay lang. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may otlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, kusa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang, samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may otlanan, busayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay.
panalangin maangkon mo na. Ayaw kalimutay gasya, ug dili ka kapsan sa tanang butang, dili ka hutdan. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, do na may udlana. Usayaw kaloya kay may ugmapa, angay kalan mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Awit makalangit diri sa to nga programa ngang pulong mo kinabuhi ko dili ka bayran. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ko ug giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, gikan no Susana Pableo, God is great provider. Dili ka pasagdan sa Ginoo pastor tungod sa imong mga bulhaton diha sa Ginoo. God bless you more abundantly pastor. Gikan ni Susana Pableo gikan sa Thailand. Si Jocelyn Barbon Isidoro, maayong buntag pastor, nindot kaayo ang pulong sa Ginoo nga maoy atong kinabuhi. Si Fortune Kanayonan watching live diri sa San Romahio. Okay, Antique, maayong buntag kaninyong tanan. Naunta ako kahul. Request song pastor ulan sa panalangin gikan ni Kilisti Pargan Rivas Ribolin. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubag, sa kagulanan ko gilipay mo ako. Sa kagulanan na ang Dios anda mo lipay kanatong tanan. Duol ra gyud ta. Sister Liz, Teresa Liz, sa cross sa Calvario, request awit makalang. Ayuhan nga naangkon ko, sa salapin ni Bulawan, ang kinabuhi ko ihalad ko kanin. Importante mga kigsuonan ng atong kinabuhi walay laing halaran kundi ang Dios nga mo'y nagluwas sa matag usa. Si Ma Imperatriz Daya Limas, maayong nga buntag pastor sa tibuking pamilya pastor. God bless kaayo ko na mabless kaayo ko makadungog sa imong wali. Pastor, request ko awit makalangit kak sa ko Ginoo. Dili gyud ko pulan maminaw ni aning kata pastor. Maayong buntag si Jesus ikaw akong kusog gikan ni Kilisti Pargan Rivas Ribolin. Mayo nga pagpaminaw amin sa kanindot sa awit pastor dito sa cross nga imuhang gi-compose daghan ko nga si Kristo nagpakamatay, nagpalangsang sa cross, mao daghan kagamit sign of cross matod nila, pero dili maminaw sa pulong sa Dios asa pagtuo nila ana ang Ginoo ra jud mahisayod sa ilang mga buhat. Importante ato ang kagalingon sa atong sigurohon
aron dili ta magmahay kung kita na ikwaon. Ihalad ko Si Lodsin Gonzaga, gugma, pailo, paubos, mainantuson, malahotayon, og labaw sa tanan, padayon, padayon, padayon. Bisan mo abot ang mga problema, mga pagsulay. Kay kita mga Kristohan na mga problema kung muundang ta, lobig pa ta ni Prede Aguilar, nga kung naay mga problema, katawan ra. Mato pa ni Prede Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Amo na nga kita mga Kristohanon, kung naay mga problema o mga kalisdanan, ingon si Pedro nga, Apostol Pedro, paglipay hinoon kamo nga nakaamit kamo sa mga alantoso ni Kristo. Awit makalangit mga kaigsonan, ulan sa panalangin, diri lang sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi Maayong pagpaminaw ni Alex Ganso Umag, Pastor, maayong butag. Salamat sa makanunayang pag-live. Request ko awit makalit hantod may kinabuhi. Salamat, Pastor, ang Dios magpanalangin og sa tanan og sa imong pamilya. Si G Mart Villanoca, maayong buntag, Pastor, og sa tanang nakasunod sa imong live. Dagdalaygon kayo ang Ginoo nga ani iha na usab ko nga gipabati sa iyang mga pulong. Request song, Pastor, O Jesus Patawad, watching from Pulilan, Bulacan. Shout out sa na usab ko sa Negros Oriental, Siaton Aligado family. God bless us all. Yes, hallelujah, praise the Lord. Lahutay jod magdinasigay, magmadinasigon jod ang imong mga awit, makahilak jod ug mamalandong sa imong mga awit, Pastor. Ika ni Inday Dorlin in Gabot Insay. Siliti Gundaya, amin. God bless you, Pastor, and more family. Kumana na yung mga awit, mga kaigsuonan, ulan sa panalangin, muadto na ta sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mga sugo sa Dios alang sa mga nagpatrabaho o mga sugo sa Dios alang sa mga nagtrabaho. Ikaw ug ako, mga kaigsuonan, gisaaran gyud ta sa Ginoo na panalanginan. Kung ikaw ug ako kita nay panalanginan, moabot gyud ang panahon nga dili na ka manarbaho, kung dili ikaw nay magpatrabaho. Sa pagkakaroon, mga kaigsuonan, siguro daghan nato nga kita mo'y nanarbaho, apan kung kita maoy naay kaalam sa pagdumalas mga butang nga gihatag sa Ginoo. Matod pa ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, kung kapiyalan ta sa gagmay butang, piyalan ta sa dagkong mga butang. Kung naa na gani ang mga dagkong butang, ang ipakita sa Dios nga atong gilagaran, mga kaigsuonan, na natas kinabuhing madagayaon. Maabot ang panahon dili na ikaw mo'y manarbaho, kundi ikaw na'y magpatrabaho. Og naay sugo ang Dios sa tanan nga mga nagpatrabaho o agalon o amo, ug naay sugo ang Dios sa mga taong nanarbaho. Andaman nama ang inyong Biblia o ablihidaan diha sa Epeso Kapitulo 6, versikulo 5 o versikulo 9. Mga ulipon o mga agalon. Pasalamatan ng tanan nga nahimo mo, Jesus. Ato pasalamatan gyud ang Dios sa tanan niyang nahimo, ang iyang pagluwas kanato, ang iyang pagpasaylo kanato. Butang nga dili na to makuha sa mga kalibutan o sa mga butang sa kalibutan, kung dili sa Dios na ato lamang gialagaan. Sa kinabuhi ko, Jesus, udaygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan, ginabubong panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Sama sa ulan,
Atong sugdan ang pagpaminaw, pagpamalandong, pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios sa ato karong panag-uban. Ako nagtuo nga ready na ang tanan. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsunan, ang kinabuhi sa mga agalon, ang kinabuhi sa mga trabahador. Versikulo 5, kamong mga ulipon, magmasinugtanon kamo sa inyong mga agalon. Ug tahura sila, buhata kini sa kinasingkasing gayod. Samara nga si Kristo maoy inyong gilagaran. Himoa kini dili lamang kon magtan-aw sila kaninyo. Aron daygon kamo nila kun dili buhata ang kabuton sa Dios sa kinasingkasing gayod. Ingon nga mga ulipon ni Kristo. Buhata tumana nga malipayon ang inyong buhat sa mga ang Ginoo maoy inyong gilagaran ug dili ang mga tao lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo, ulipon man siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon ug ayaw na kamo panghulga kanila. Hinumdumi nga kamo og sila pulos ulipon sa Ginoo ug wala siya'y pinalabi. Mga igsoon, sa ato karong panag-uban, ang hisgutan nga mga mensahe nga ato karong madunggan may tungod ni sa kahimtang sa agalon o kahimtang sa trabahante o ulipon. Gusto sa Dios mga igsoon nga mauni atong makatunan og atong maikinabuhi ang ihang mga pagtulunan. Usa kini kasugo nga gipakita sa Dios nga diin mo ani gayud ta niini. Buhaton nato ni ato gyud ning anihon sumala sa gipamulong sa bersikulo 9 og sa bersikulo 8 nga matud dinhi hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo ulipon man siya o dili. O kitang tanan mga igsuon, nagpatrabaho man ka og ikaw may nanarbaho, atong hinumduman nga dili lamang ta naulipon sa ato ang or nanarbaho diha sa tao, kundi nanarbaho usab ta sa Ginoo. Ang Dios mga kaigsuonan, hingpit siya nga nag-atiman sa tanang bahin sa kinabuhi sa tao. Nag-atiman ang Dios mahitungod sa panginahanglan sa mga ginikanan, sa mga magtiayon, labinas mga kaigsuonan diha sa mga katawhan. Mauna nga ang ato ang nadunggan nga mga mensahe, naghisgot ang Dios mga kaigsuonan sa magtiayon, sa asawag bana og sa ginikanan og mga anak og mga igsuon. Og sa ato karong pagpamalandong atong madunggan ang iyang mga mensahe nga nag-atiman usab ang Dios sa mga kahimtang sa mga agalon og sa mga trabahante. Dinhi nato makit-an mga kaigsuonan nga ang Dios kanunay nagmonitor sa tanang bahin sa atong ginabuhi. Manaa man tas trabaho or kitabay nagpatrabaho, gitutokan tas Ginoo. Tungod kay buhi ang Dios og dili gid mo pakyas nga sa tanan natong pagabuhaton siya gayod ang mongganti nining tanan. Dinhi giklaro og gipakita sa Dios mga kaigsuonan ang sugo niya alang sa mga trabahante. Una, ang gisugo sa Dios kinahanglan magmasinugtanon ta sa Ginoo. Dili tungod sa pagbati nga nangalagad ta sa tao, kundi pagbati samara nga nag-alagad ta ni Kristo. So kita di ay mga kaigsuonan nga mga trabahante, kung nagtrabaho ka diha, nangamo ka, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dapat sundo nimo ang mga roles diha sa imuhang gitrabahuan, makampani man or naabakas Pinoy-anan sa imong agalon, unsa may mga roles, unsa may mga lagda diha, sunda gyud. Kinahanglan magmasinugtanon. Ang pulong magmasinugtanon mga igsoon nagpakita na sa kalipay sa pagbuhat. Kay ang tao nga masinugtanon, dili na kaantigong mo reklamo,
dili na kaantigo wala na say complain tungod kay kalipay niya ang pagbuhat. Kung dili kalipay na gani ang pagbuhat mga kaigsuonan, naanadayoy mga complain. Og sa panahon nga adunay complain ang usa ka trabahante, dili na makapalipay sa ihang agalon. Og ang agalon nga makadungog sa mga reklamo, mga kaigsuonan kos Ginoo, agin sa iyang pagkaamo gikan sa ilang mga trabahante, dili malipay ang agalon. Kung dili malipay ang agalon, labaw na nga dili malipay ang Dios. Tungod kay dili man nasugo sa Dios alang sa mga trabahante nga ang mga trabahante mga reklamador. Halimbawa, Pastor Gideon, kung ang agalon bati og kinaiya, dili ba di ay ta magreklamo? Pananglitan, kung bati og kinaiya ang agalon, dili ba di ay ta makareklamo? Wala ba di ay tay kagawasan sa pagreklamo? Mao ni ato rong tukion kung unsa may gisugilon o gitudlo sa Dios nga atong gilagaran. Halimbawa, kung ang agalon bati, unya ikaw mo'y maayo or ang trabahante mo'y maayo, dili ba di ay wala ba di ay kagawasan ang trabahante sa pagreklamo sa iyang agalon? Mao ni ato rong mao ni Roy ato ang pamalandungan, usas atong pamalandungan. Labi na mga kaigsuonan, kung ikaw Kristohanon, siyempre kung ikaw Kristohanon nga manarbaho, naagay mga panahon gyud nga ang imuhang maging agalon bati gyud tungod kay dili tanang Kristohanon. So unsa may angay buhaton sumala sa gitudlo sa Dios. Undo na kay Biblia, pwede ra gyud nimong ablihan ang unang libro ni Apostol Pedro diha sa kapitulo 2. Unang Pedro kapitulo 2 18 hangtod sa 20. Miingon dinhi, kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon og magmatinahuron sa inyong mga agalon, dili lamang sa mga maluloyon og maayo, kundi sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung magantos kamo nga kastigo sa angay kaninyo tungod kay nagbuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios. Tungod niini gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo og naghatag kaninyo og panag-ingnan aron inyong sundon. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang tubag sa Dios diha sa balang kasulatan niadtong mga tawo nga naay pangutana nga moingon nga, pastor, pananglitan, kung ang agalon bati madaog-daogon, dili ba di ka makareklamo? Wala ba di ko'y kagawasan sa pagreklamo? Kung ikaw Kristohanon, gamita ang gugma sa Dios. Dapat kaantigutang mo antos. Dapat kaantigutang mo pailob. Daghan kayong mga tao, mga kaigsuonan nga kung madunggan, ang kasaba sa amo, mga kaigsuonan, apil yun na sa sweldo. Kay sinilduhan ramang yun ang trabahante. So apil yun na sa sweldo kanang kasaba. Ang problema, kung ikaw Kristohanon, niya nanarbaho ka, lupig pa'y amo nimo. Kay naamanggoy mga trabahante, mga kaigsuonan, ang amo morano og trabahante. Dunay mga kinaiya sa tao, mga kaigsuonan, nga siya pa'y nanarbaho, siya pa'y magbuot. Mao na nga dili maayo mga kaigsuonan kung maunay makita sa Dios sa ato ang pagpangalagad sa Dios, sa atong pagkakristohanon. So dinhi giklaro mga kaigsuonan, bisan kon madaog-daogon ang amo, dapat kaantigutang mo pailob. Dapat kaantigutang mo paubos aron panalanginan kita sa Dios. Unsa pay gyud rason mga kaigsuonan nganong kinahanglan tang mo pailob, nganong kinahanglan tang magmasinugtanon bisan sa mga bati nga mga agalon? Dili lamang sa panalangin, kundi usab aron ang mga agalon nga makakita sa iyang mga trabahante nga mga Kristohanon, dili makapasipala sila sa Dios o dili mapasipalahan ang ngalan sa Dios. Kay kung pananglitan, Kristohanon ka nga narbaho sa imong kumpanya, unya naay mga tag-iya sa kumpanya kasagaran, mga incorporated
ang mga company daghag tagiya. Unya kasabaan ka mo kasaba sad ka. Unya naapoy mga trabahante mga kaigsuonan kasabaan murag dili madinawaton, muhibat-hibat ang naong. Unya makit-an na sa mga agalon o tagiya sa company, unya nabalaan nga Kristohanon ka. Ang may tabuan na mapasipalahan ang ngalan sa Ginoo. So dili lang sa panalangin mga kaigsuonan ang rason nganong kinahanglan nga magmasinugtanon ang ulipon sa agalon, kundili aron usab dili kapasipalahan ang ngalan sa Dios. Kini gidiscuss o gipasabot ni Apostol Pablo diha sa unang Timoteo kapitulo 6 hangtod sa 2. Mga ulipon kinahanglan magtahod sa ilang mga agalon aron walay makapasipala sa ngalan sa Dios ug sa atong pagtulunan. Bisan pa kon ang mga agalon nila mga magtotoo sama kanila, angay gihapon silang magtahod, angay gani nga mudugang pa kamaayo ang ilang pag-alagad, kay ang makapahimulo sa ilang pagpangalagad mga magtotoo raman usab nga ilang gihigugma. So dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagtudlo kanato, ilabi na sa mga trabahante, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kinahanglan magpailobon ta, magpaubsanon ta sa atong pagpanarbaho bisan pa sa mga amo nato nga dili maayo. Bisan pa sa mga amo nga bagulbulan. Kung dili ka kagwanta para dili ka makasala, resign na lang. Ana lang, resign na lang. Resign na lang sa walay kanabitang pagreklamo. Bisan sa simbahan mga kaigsuonan, daghan kayong mga worker diha sa simbahan. For example, mga assistant pastor. Nay mga pastor mga kaigsuonan murag ang kinaiya dili na pastor tungod kay daghan kaayong complaint. Kung ang complaint mga kaigsuonan o reklamo nagpakita manggod na nga murag siya nay sakto, ang iyahang gireklamo dili na mao. Nga kung imong lantawon ang assistant mga kaigsuonan nakakat-o na sa ihang giasisan. Pag magsugod na gani complain ang assistant or ang kaabag sa buluhaton diha sa Ginoo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mahitabuan na dili na ang makita sa Dios ana dili na siya willing. Kumbaga napugos na lang na. Mana nga ang akong advice kung naay mga complaint, naay mga reklamo, mas maayo nga mananghid og tarong, magpasalamat sa Ginoo o magpasalamat sa trabaho nga gihatag sa Ginoo. Aron dili mapasipalahan ang ngalan sa Ginoo. Kay kon ang ulipon mga kaigsuonan magtrabaho diha sa iyang amo or sa iyang trabaho unya magsigig reklamo, dili mapasidungkan ang Dios. Dili mapataas ang Dios. Siyang kinabuhi. Ang pangutana, sirad-an ang panalangin sa Dios. Sirad-an ang mga pabor sa Dios. Mahimong maalaot ang tao. Mauna nga diha sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 10, silutan sa Dios ang mga bagulbulan atong mga reklamador. Munang sa imong kinabuhi ako magatudlo kanimo kung dunay may mga tao diha nga nagreklamo sa imong pagkaalagad sa Dios. Ina nga kung tudloi sila nga dili magreklamo. Kung naamay mga reklamo, mas maayo nga muhawa uban ang pagdaig pagpasalamat sa Dios. Ana lang kasayon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Aron panalangin ta sa Dios. Aron dili mapasipalahan ang ngalan sa Dios. Ang sugo sa Dios sa mga trabahante dili lang pagmasinugtanon kundi ang pagtahod. Ang pagtahod mga kaigsuonan mao ang paghatag og respeto. Kinahanglan ang mga trabahante magpabilin nga dunay respeto sa ilang agalon. Makristohanon man agalon og dili, importante dunay respeto. O kinahanglan sa tanan nga mga buhat, buluhaton diha sa iyang pagpanarbaho, mga kaigsuonan kung kita ang trabahante, dapat buhaton nato sa kinasingkasing. Kung moingon tang kinasingkasing, kana bitawng nagdawat ta sa trabaho nga naay kalipay, naay kadasig,
mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pero kung nagani mga reklamo, nagpakita na nga dili nakakabaloan na. Ang tinuod dili nakakabalo, wala di kakahimo. So kung dili kakahimo, prangkahi ang imuhang agalon nga, sir, ma'am, dili gyud ko kahimo. Sorry gyud kaayo. Unsa may akong buhaton. Kung unsa may imong desisyon, ako nang dawaton uban ang mga pagdaig. Ana lang. Kay kasagaran man gud mga kaigsuonan, ang tao nga naay mga reklamo, usahay ana dili nakabalo. Unya tungod kay naay garbo maulaw man, mo nang ipakita nga siya kunuhay siya suwito. Masayop ang agalon. Dili na siya mao tungod kay ang mga ulipon o ang mga trabahante dili gyud na mahitabo nga labaw kay sa agalon. Mao na nga kung doon na may trabaho ipatrabaho, dapat ang ato ang ibutang sa atong hunaw na kasing-kasing ato gyud nang dawaton sa paagi nga gialagaran nato ang Dios. Unya sunod mga kaigsuonan nga gipakita diha ni Apostol Pablo diha sa Epeso kapitulo 6, atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Epeso 6 versikulo 6. Himoa kini dili lamang kon magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kun dili buhata ang kabubuton sa Dios sa kinising-kasing gayud ingon nga mga ulipon sa Dios. So dapat ang mga trabahante dili dapat sip-sip. Kay kasagaran ra ba sa sip-sip mga kaigsuonan, mo trabaho rag naay agalon. Pero kung wala na gani mga kaigsuonan, magsugod ay na silag pangdaot sa ilahang isig katrabahante. Unya si Ginoong Hesus dunay sambingay. Ang mga ligoy nga mga trabahante maog yun ay mga kasagaran nga buhaton kanang mga ligoy ba, kana bitaw mga tapulanon, anang wala bitaw kakayanan, kasagaran maunay musipsip. Kung dili man gani musipsip sa ilang agalon, musipsip na sa ilahang mga kauban para madaot ang ilang agalon, para maguba ang napundar sa ilang agalon. Mo nay mga bantayanan kanang mga taong ligoy. Unya Kristohanon man ta. Dapat kitang mga Kristohanon kung dili na gani nato kaya ang trabaho, mananghid tagtarong. Mananghid ta nga uban ang pagdaig, uban ang pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Gawas lamang kung wala ka mangamo diha. Pero kung nangamo ka, pasalamati ang Dios o pasalamati ang agalon nimo nato nga nakasinati ta sa maong klase nga trabaho. Nya atong hinumduman bisag dili maayo o madaog-daogon nga amo ang gipakita o gihatag nga sugo sa Ginoo sa tanan nga mga trabahante nga mga Kristohanon, dapat mapailobon, dapat mapaubsanon og kanunay andam sa pagbuhat sa mga bulhaton ingon nga pagbuhat nato sa atong buhi nga Dios. Sa atong hinumduman nga sa atong pagpanarbaho mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili lamang sweldo ang atong dawaton, dili lamang ang allowance salary ang ato ang maangkon, kundi gantihan usab ta sa Ginoo. Atong hinumduman nga ang Dios muganti na siya bisan sa trabahante o sa nagpatrabaho. Ang Dios mga kaigsuonan nagpakita siya og mga pagtulunan dili lamang sa mga trabahante kundi sa mga agalon usab. Mingon sa bersikulo 9, kamong mga agalon buhata usab ninyo kini. Unsay gipabuhat og sugo sa Dios sa mga trabahante, mausad ang sugo sa Dios alang sa mga agalon. Nga kinahanglan magmasinog tanon usab sila sa ilang pag-agalon. Mutahod usab sila sa ilang papel sa pag-agalon. Doon na sila responsibilidad mga kaigsuonan. Kung ikaw panalangina na sa Dios, kinahanglan ang imong responsibilidad ingon nga agalon imo gyud ang buhaton, imo gyud ang ampingan. Sa ingon mapasidunggan ang Dios. Og dunay mga warning ang Dios, dunay mga
dunay mga pasidan ang Dios, matud pa dinhi nga ang mga agalon dili dapat manghulga. Dili dapat mga kaigsuonan kana bitawng manghulga sa ilahang mga ulipon nga ingnon nga taktakon ti ka, di ta kaswelduhan, kay nag-ingon ang Dios nga kitang tanan matrabahan ti man og nagpatrabaho puro ta ulipon sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsuonan kita mga Kristohanon dili ta magkat-on og reklamo. Kay kung magkat-on tag reklamo unyang atong gireklamo, wala nato labi na ko ang atong gireklamo duol di ay sa Ginoo. Kinsa man unyay alakansi. Kasagaran sad sa mga hinungdan nganong ang tao magreklamo mauni, wala na maminaw sa Ginoo. Kung ikaw nga ang alagad sa Ginoo niya na kay reklamo sa imo isig ka tao, nagpasabot na nga wala na ka maminaw sa Ginoo. Tuan na ka maminaw sa tao. Siguro naminaw na ka sa tao. Ang problema diha kung ang imong gipaminaw mga utropong reklamador, di matakdan ka. Pangutana ana, kinsa may panalanginan sa Dios, ikaw nga nagreklamo or katong imong gireklamo? Di man niha, kitang mga Kristohanon, wala man tuod giklaro diha sa Biblia nga gidid-an ta sa pagreklamo. Apan gipakita sa Biblia nga wa tay maaning maayo kung magsigi tag reklamo. Di man niha, bisan kung bati gani ang agalon, madaog-daogon gani nga amo, di man gani ta pwede nga mo reklamo. Aron walay makapasipala sa Dios. Kristohanon ta, unya reklamador kay ka, nanarbaho para bagyod ta. Mga igsuon kos Ginoo, usas sa mga hinungdan nganong ang tao magkat og reklamo tungod kay dunay mga maghulhog niya. Sama nimo kung magreklamo ka, dunay mga taong naghulhog nimo. Usas sa mga hinungdan, mga kaigsuonan, wala na ka maminaw ana sa Dios. Pero kung naminaw ka sa Dios, dili ka makakat-on og pagreklamo, pagbagulbol. Ang imong makatunan ang pagdawat sa tanan, like ni Job. Si Job mga kaigsuonan, angayan magreklamo. Tanaw ha, si Job angayan magreklamo. Kinsa pay mga tao diha nga angayan nga magreklamo? Dapat kung sa ato lang tawhanon nga panghuna-una. Si Jose. Si Jose mga kaigsuonan, angay siyang magreklamo, complain. Nabakay makit-an nga nagreklamo si Jose? Wala. Mana nga kung kita mga kaigsuonan, kusog itang mo reklamo, ang una anang hinungdan, wala na ta maminaw sa Ginoo. Tuan na ta maminaw sa tao. Yung pangutana, panalanginan batas Ginoo? Dili. Kay dili na maisugo sa Ginoo nga magreklamo ta. Pastor Gideon, unsa may angay buhaton aron dili ta magreklamo? Dapat magmainampuon ta. Dapat wala tay laing paminawon kun dili ang Dios. Pero kung maminaw ta sa mga tambag sa dili Dios nun, labi na sa mga tao nga nangalagad kuno apan utropong reklamador, matakdan ka. O naniingon si Apostol Pablo, ang daotang mga kauban makadaot sa atong pamatasan. Nindot ta unta ang imong pamatasan, pero kay dautan mapud ang imuhang gidangpan. Maguba ang imong maayong pamatasan ug ang imong mga pinulong ag sinultihan, dili na makapaablis panalangin samahan. Mahimo kang alaot. Mahimo kang makaluluoy. Ayaw sayangi ug ayaw usiki ang kahigayunan na diin ikaw gihatagag panahon nga makapangalagad samahan. Bisan asa tanig naong sa kalibutan, nagpatrabaho man ta o kita may nanarbaho, importante dili na to katunan ang pagreklamo. Kay kun magkaton tag reklamo, dili na ta anak masinugtanon, dili na ta anak matinahuron, ug dili na ta makabuhat anak sa kinasing-kasing, ug dili na nato, wala na nato dayga ang Dios, wala nato mapasidunggi ang Dios. Ang akong mga pagdasig mao ni bisan asa taning kanawong sa kalibutan,
bisan asa ta na magtrabaho, pilia ang mga tao nga imuhang maamigo. Kinahanglan ang imong mga amigo dili utrong reklamador. Kay kung utro ganin ang reklamador, matakdan ka. Kinsa may mabatian na, bisag unsaon ni mugdaot ang tao, labi na kon ang tao nangalagad sa Ginoo, ang mahitabuan na ikaw ra gyapoy mahimong dautan. Mo nang kitang mga Kristohanon, keep silent ta, dad-o nato sa mga pag-ampo sa Ginoo tanan. Kay ikaw ug ako giatiman ta sa Ginoo. Wala ta pasagdis Ginoo. Ang wala atimana og ang gipasagdan sa Ginoo katulamang mga taong reklamador. Mo nang akomodasi kanimo, ayaw katuni ang pagreklamo, katuni ang pagdawat. Kay kanang tanan dunay katuyuan, gitan-aw ka sa Dios. Kay siya nag-ingon, iya kang giatiman. Hinumdumi ha, kung naa man gani angayan nga magreklamo sa ato ng pagkatawhanon nga hunauna, sila si Job magreklamo nadto dapat. Si Jose. Pero kung imong lantawon og tun-an ang ilahang kinabuhi, wa gyud sila reklamo. Si Jesus mismo, sumusunod biya ni Jesus, do na bay reklamo si Jesus. Mingon siya nga ang imong pagbuot mo'y matungan. Ako nagtuo na amoy nakatunan, ug ako mga hangyo, kitang tanan andam sa pagpamalandong. Mao na niingon ang Biblia, dili dapat ta madila-dilion sa pagsulti para dili ka makasala o dili ka masayo. Kini yung suon, Pastor Gideon, nag-ampo alang kaninyo nga sa atong pagpuyos kalibutan, walay laing mapataas o mahimaya ang Dios lamang. Dapat dili na tutugutan nga hangyangalan atong mapasipalahan. Munang keep silent. Kung doon na may mga kabug-atog kaloyahon, iduol sa Ginoo. Ayaw iduolog tao, kay kargahan ra ka, ikaw ray mahimong bati. Alkansi ka, kanuman, sirad-an ang panalangin para unta si mo. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Ato tas mga pag-ampo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, nga imo kaming gitudluan kung unsay angay namong buhaton ug unsay dapat namong i-response sa mga panahon nga dunay mga dili maayo nga among makit-an og madunggan. And thank you so much, Lord, nga imo kaming gitudluan nga nagpakita ka namo nga kanunay ka nag-atiman sa matagusa. Salamat o Dios sa imong pag-atiman ug pagpangulo ka namo diin sa mga pulong nga among nadunggan. Amo kining ma-apply og ikinaboy samtang napamis kalibutan. Amahan, Dios makagahom, tabangi kami kay wala mi mahimo kun wala ka. Among isalig diha kanimo among kinabuhi. Diha lamang kanimo ang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog, himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini yung suon, Pastor Gideon, maingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,
diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan